Adjong buntag, buntag ko malaki ron, madjong buntag dito diha. Nagkugi jud ko sa job. Panguasan, kaluwasan, paglimpyo. Kaya si Dalton, bitahan na magpamating Dalton. Bitahan na siya, pero sige pag ina magtambal. Pero normal radyo ko sa mga batang gagmay nga. Kasi kasakit kaya lang immune system ba, pero baga-test pa ba? Diya, kuhan po. Ining kamot man tapo ko nga di masakit man dili gyapon. Matakdan man lagi kay kana lagi maglakaw, labi na ubo. Kita pa dyan mga dagko, natay mga virus nga, nanat nga, wala ka tay symptoms, kay kaya raman pulatahon naman sa immune system, pero pwede matransfer nato sa mga gagmay, mga siguro na. Yeah. Arinita guys, murag ni abot siguro 42 degrees sa bulron, doon nakakita ako sa balita. Manang di ami gyapon yan. Hoy! Ano to? Adingag ko nila. Ano to? Duwan. Ha? Duwan. So kasinggit di, kay makulbaan ko. Singgit. Nag-abre may og kare. Pero makasudag hangin kay grabe gid yung inita. Tara. So, patay ay, di mga manok ay kukta ay, gipang patay naghang taong. Namunga na lang taong dagko nagbunga gipang takhan na pod karon di kamo. Ho nangabuang na ba mo? Naman gi ligat-ligat man imong rehaw dadang hawa ko srip. Hawa magkukusrip og kanang makaon kay magkaon kog mangga. Di anang lubog na noon sa sibog sa dagga di ko maka-balance na mga hadyan ganito na ni. Kaya dara nagtapo dari sa sala. Kay mugla magtay. Lagi ko ka iskindi utro ba mag-iskindi ako dako yung manggang dabong guys kang tire mo ko ning gasa pero sa isa ko nang nanguha ni pag di sa nakawatan kawatan man ng mangga. Mo man ay number 1 kawatan mangga sa atus ang baryo. Yeah, pero mo ni ang ganahan nga mangga katong kaadto. Si undoy pod guys, nangasakit jud ming tuloron. Gi badyaok ara mako anak dari. Nagpa-check up sa ganina kay ang gina niya pa-check up di man ta sa pa-check up. Di mo kumpiyansa kay nag-search man ko kini day ko nang badyaok og sa adult. Murag mas hadlikon. Adult na kagi badyaok kaysa sa mga bata pa. Ngita pa sa gamay murag ang takira ko. Duha ra ka buok ang kadun sa kay pang content ni nato sa Facebook. Kare, hugasan ni mo daan dang? Basa man gud sa hugasan. Tama guys, ganahan ba kun mo gingani? Ako mas ganahan ko gingani kaysa sa katong kalangguwang kay grabe man to makadag ko as ngipon ngilo. Bintaha ni. Kay di ka adyo. So magchika ra ta karon kay o ana ko makadili vlog ka adyo kay busy na lagi di maapas. Ano ko ka adyo daily vlog di na jud detail bitaw gaho ang daily vlog murag ug makanaan na lang mag-video. Yeah. Aw, nari ko i-update ninyo kay dam tunungutan na mas tintin. Wala mas tintin mo saud sige absent. Wala lamang undoy pasudla kay maglisod ba mi di ba mi ka-adjust sa isang schedule. Musod ra maganahan. Yo nga, alaman. Sa isa ang gihangjo. Baw ni. Ngawon po ni didtong Romeo. Uli po ni sa family house, ngawon po na Romeo kay mo man itig hukad sa pagkaang Romeo. Okay, magpakasal na po sa buwis. Gagi po, nag-ibang na po niya. Para ni ibalik sa kuwan. Napaman ni warranty. Pag hindi ko na magpanit, kaya pa ko nang gilaway ng budiha. Bintaha dito pag amang pamati, nga giyabrihan rin kay. Grabe diyang inita, uy. Majutin ka discovery pa mo rin ha? Dugay raman na dyan. Sirad ang naman na kay. Katuligay na mga has, mga labay ba, dyan mo. Saka kung pero habog man na. Saka gyapon og banakon kay banakon barod man na. O mga anta. Pasayloas mga ikag. Uy guwang man rin sa gamay. Kining bangil man. Katong ta isa. Sa pakay. Duhaon na naman na ho. Mo to balik tang undoy gibadyaok. Ingnan ko sa doktor nga, wa di ka badyaok ka sa una. Ag badyaok kuno kasar ko nang agi baw. Daw am puro pa sa kainim do ako gani ko kay gibadyaok ba ko sa una. Ginsitaan og antibiotic nga pampakod sa tubag pod. Ja. Dara to sila tundo do hanggi pamas kay og badyaok maka takid man kay virus man daw ng mumps. Sa English ba dito? Mumps. Gibadyaok baka sa una ay? Kay dum. Mga anak tanin jud ya. Oh. Ang nabunga jud o kani may lami. Sausaran na sa asin guys oh. Wai ka gay. Hindi. Kaisam sipod ni.
Hoy, aglim ay. Kesa ni ay. Dari mangga. Maninay, Marcela. Nangit lagi ka. Nalangis punuan. Hala ka. Crispy pa lang. Guwapo. Paninjo guys, agamang pamudyo. Garabing kubuta ka adyo. Oh, kaya di hamagod pumibisita ganina. Amang bisita ganina, Palestino. Oh, dari, hi dali. Hi guys. Hello. Na, gubot na dyan gamang dari dapit. Kaya ano, mugawas naman sa di naman sa makutin to datus ko ang kwartong ibilin. Muuban na sa dari. Muuban na dari. Ug maghipos-hipos ko dari. Nga na, uban na. Da, mo lagi dubli, bantay lagi da. Siradan naman dyan na kay, mugawas na. Nag-abri ka ng sportahan. Wala, paspas na ka mo na. Tawag ka tatay ton, tawag ka tatay. Dali, kaya mahipos ko. Idang balon yung taon guys, garbage bag. Ano yung taon sa bata? Garbage bag yung tawag isang balon. Sa kaya nang, oy, hapa nang pila nun. Yung mo na nagipang ko ng brani na nailan na yung taong sus. Si Dalton di dapat din na anay Wilkins Pirmi. At so hilap din electric pan be. Stand up, tuloy kayo maniligta. Maniligta na, ang sarang itong sa galata. Di ba? Ang pampagwapang na naghoy, ayaw lagi nak. Stand up. Ari, come here. Oh, haliman. Alak ka, nganong yung panggidaghan ka ato? Hoy. Nagbuhol. Murag hinahinaya may direct sugba. Pero di raman pod buhol, bintaha pa ganig buhol kaya uban gajud garabi jud guys. Aron na gajud ugaha, bintaha pa buhol kay napayusod ag pilardan, pulo ang pilardan hindi kay wida sa hadlaw. Katong nagpakuan ng delto na padinggitis Mr. Bulunis. Dedas undo nga gusto. Inilaw nga lumayagan mo kuan. Kare, utan pakanot delto na ni kasi mama may naghimo na ni. Na mainday ba? Uglain, maglubog pa kaon kay taka sigurado og hanig pang sabul. Kani kasi mama may nagluto ra ni. Rice na ni, gabutangan na nato og kabasa. Ipon, ora. Naan man ni sa kubasa. Tiktaw lang. Here. Dili kana ubig mag okay ko violet po. Kung ganahan, di na pil og hotcake na violet. Magluto si Undoy hotcake ron. Okay, kuan. Yay! Yummy. Nag-trade ko o kuan hotcake. Ang lakas na nakataran ng tubig. No? Ano may tubig dari? Diyan ko na. Ha? Isa? Hi ka? Hi guys! I'm going to eat my lunch na. What I have here is squash. Kilabisa. Delicious! Ang at magnaong. Kaluha ako na batang zero. Zero? Kakawan. Mga gawin. Karon sila mga tutuban. Pila ka buwan na? 6 minutes. Nasiro kaliwat ag sa side sa diyang asawa. Kita ko meron. Ha? Kita. Asa na sila magpaatiban? Atos ang upi? Doc Alex. Very good. Good choice. Muna pa, masulong sila na to. Ni Doc Alex. Bao. Kani ang ubi did guys sa ubay guys ada nang highly recommended jud na ninyo kay. Ako nagtuod ko masiis ko. Laliman ka 6 months pagagti dyan training na may ugunsaon pag utong. Kinsa na nay di makamao. Kaduha rang utong da. Lagpots dalton sa karnaka almost 4 kilogram. Kaya saan taman nga nag-gestational diabetes makorek ng tengura. O naman dahil ito, kaya nagbuang-buang ang hormones, kaya naan ang problema sa thyroid. Kaya magpares lagi kung ano yung thyroid problem o sugar sa lawas. Ano nga. Grabe dito pagkabarosa, dahil challenges. Pero worth it, kaya pagawas. Para maghimus ha. Lumilat hipos amahan. Sige nalaman. Sabi ko, liwatin mo. Liwat ni mo, pagawas. Karoon mo lang na sabul-sabulan na naihagamay. Pagawas gani, undo dito nagnaog na ni. Okay? Di, mong kunot. Hindi ko nga naman.
Pagawas ba? Itong niwang panit ng naong. Karoon nga ng lingin. Nagnaong ng lingin. Open. Very good. Dara guys. Mga anak tanin jo. Aga maglamisa. Tuan-puan. Nakamarga-marga rin. Ipatilawas dahil itong margarine. Lami tinis undoy mahimog hot cake ba? Nakarindo mo? Na naghimo sa saunas tong burus pa ko? Kaya aranang pang ngibog og gani. Lakhila kod ko. Gama, ang class yan. Last year gani katong burus ko. Dili, buti ka bulos. Kuman ako panganak. Oo. Ako kay namdam. Kuan, sa tiyak mo niya. Oo, nagkaanday ta. Gamay ilahas dalton, gamay pas dalton, mapoy pag-anak. Lami guys, oh. Sa na nangitag bata, pili pra kamay. Mo na yung paniud to guys, makabusog man kay hari na man kananay hari na kunog sugar di. Hari na og egg. Sugar, hindi ka na yaw. Ame. Nan tami daghang sidaan ja kare may anggi. Kribo eh. Kami ang dagang sugar. Mas patro na sa akong guys. Gakaos kog tubig, bahin naman ni tubig. Kaya arang ito dyan, kadyo ka mga tanong minsan. Namo nga narabagang tao, gawin ko dyan ibubuan kaya na mga bunga gagmay ba? Matay inja kaya nalaos dyan. Tama dyan, init at pagdawa. Magawas ganina kung marapit akong mahilig sa init. Marapit sa init ah. Sakit lagi mong tuluron guys. Yung doon kaya badyo. Dila man kadyo nga. Klaro ka yung badyo. Ako, madag na ako. Naog. Walang gana daan. Pero nga badyo. Dari, dako. Sarap pagkabuk. Ako po, hanya pong danggan. Dahil po, hapit na naman. Dama rin sa bado. Mara na yung kipalit ito ganina na. Daghan may galuto ang doy. Paniod ito na. Snack pa. Sa una guys, kung mamubo ko, daghan na na. Kaya eron ko na makainin mo rin. Karo araw naman dyan gamaja. Igo na naman dyan mabisibisan gamay. Bain bahinan ra gud na panigom bitaw ng mga Wilkins nga mga fang daw gabi kaya ang kausanan gagaban pud ang tamnan ja kay na ko natigom daghan ni ara bitaw nagpapangundoy gi pangadyo mas papangundoy kay ila ko pagamitan lagi pangdani ja guban man gamay na bilin pero nagpabiling kog tulo ka buo kay mo lagi ang kausan og muubo ko nagsaral din to ni mamubuan lamin tag uwan na kay grabe din jud bujag nga tawo. Mintaha gani bidari kay napa mi aga sa gaban wala nang paper plate dala man jud kuno sila kay wala jud sila itugas. Alit dala man jud sila paper plate kanang nga disposable nga kutsara o plato. Tanawon ni June og muuwan ba at umuwan naman ang June. Di gyapon muuwan grabe na gud ni kuan na. Sura na gud ka adto. Mga right na yung servisyo guys. Kami tapos maglag-laag pero nakalag-lag kaya na namin bata. Pero gusto may maglagan ta kami na pong tulo. Ano mo lagi kapoy masiglagan na na magpitpit o anagana. Marami tagtrimin mo layas. Pangat ka. So guys, sorok na paghandog ko. Pag inasludo baka naman pagitanom na itong okra. Ipatay na pus manok. Para na ba dyan itong tambuka? Huwag, doha ka buhok, ipatay na po.